Nindot ning atong hisgutan karon sa mga naminaw karon unya siguro daghan ka imong time diha naglibog mo sa man ako ni akong time oy. Or bisag wala mo'y time kasama pero naamoy kasing-kasing to volunteer. This discussion is for you. Kamo mga naay mga talent imposible gud nga naay taong white talent no. Bisan pa ma'am mo ko naka-graduate ma'am pwede gihapon kay mag-volunteer. Atong hisgutan na karon kasama uban ng I Volunteer Philippines no. O uban nato karong orasa kasama ang Volunteer Engagement and Development Team Lead si Sir Jumer Dave Pahariliaga o ang ilahang Community Relations Team Lead nga si Master Cedric Kulanag. Di ba sa Master? May buntag ninyo diha Sir Dave and Sir Cedric. Good morning. May buntag sa tanang tagapaminaw sa nagapaminaw karong buntag. May Yes. buntag sa Miss Michelle o Yes sa po. tanang mga naminaw sa DXDC. May buntag sa tanan. Salamat kaayo for being here today, no? So, ako, kung makadungog ko word na I volunteer, murag understandable naman siya nga I volunteer. Ako nagboluntaryo. Sige daw. Pero atong sabton pag yun kaayo, sir, kung unsa man ning I volunteer, unsa ni siya nga grupo, nagapamaligya ba mo? Joke lang, no? Networking man. Unsa man ni siya? Unsay naa sa I Volunteer Philippines? Sige po, Sir Dave. So mayong buntag sa tanan. So si Volunteer Philippines is a non-profit organization. So isa may ka grupo sa mga volunteer 100% powered by volunteers. So kami tanan na itrabaho aside sa mo ang pag-volunteer. So isa siya ka organization Miss Michelle Yes. na naga-aim na tanang tao or tanang Pilipino maging volunteer para ma-build ang atong nation. So, kami is bridge between the gap sa mga non-profit organizations na naay mga lahi na advocacies like Yes. children and youth, education, hilig mag-tree planting. Kung sa man ang ilahang gusto ng mga advocacy, nya nangapanginahanglan sila volunteer, kami ang nagapatunga para katupong mga tagapaminaw nato na gusto pod mag-volunteer pero wala kabalo asa mag-volunteer. Bitaw, no? Magkakitai silang duha. Oo, so kumbaga ako naminaw ko ron Sir Dave niya muraog siguro akong duty kay medyo na ako itaas nga time depende or naapod gud ko'y heart to volunteer no nya sayang mapud di atong mga skills ug di magamit kaayo di ba ingon pagani kung ang atong mga skills and talents dili gamit bising kwaon sa Ginoo so atong ipagamit gyud ang atong mga skills and time labi na sige sir nani nga grupo sir no. Oo, nga namang naing ani sir murag kuan kaayo siya kanang dili kaayo siya kanang common nga dunay ing ani nga grupo sa ngan nga wa tay sweldo diha, wa tay income diha pero paunsa na mugna ang grupo nga I Volunteer sir. Sige. Si I Volunteer nagsugod siya atong panahong 2007 kung bagyong Yolanda sa Manila. So atong mga founders nangita gusto sila mag-volunteer pero wa sila makitang volunteer kay puno na tanang mga volunteer areas katulad Okay. natong mga stations na gusto nila mag-volunteer sa stations pero di sila nadawaton kay daghan na kayo nag-volunteer. So gimugna si I Volunteer sa isa ka website. So nagbuhat among founders og website tapos dito na sila nag-connect sa mga NGOs, grassroots NGOs na wala po'y mga volunteers na nag-volunteer sila ha. Tungod kay dili kay sila ilado. Mo to gi-connect ni I Volunteer og katong atong mga NGOs sila. Nagbuhat sila website dito tanan gipangbutang ang mga volunteers nato. Wow, okay. So, kuya no na out of the situation na ay namugna na opportunity. So, I believe during that time siguro ang mga mainstream media Yes lamang po. gid like foundations sama-sama lamang pa Urban Foundation basig usa mo sa mga wa na appeal dito kay murag tama na kay murag syempre di ba kung masubraan na pud kaayo murag di na pud kaya. So, nindot ni nga na ay namugna yung ani. So, after that time sir, paunsa nag-expand og nagpadayon bisag wa nay bagyo ang I Volunteer. Wala jud dama Miss Michelle no. Abi jud nila na it is a one time thing lang niya. Wala jud dama na ang I Volunteer gikan sa isa ka website mo expand siya sa pagiging community ug support system sa tanang non-profit organization. Kay kung nasayod ta daghang kay tag na ilan na foundation gikan pud sa mga dagko na mga kumpanya. Yes. Pero wala ta kabalo na sa pikas barangay or sa pikas kanto naday mga grupo sa tao na nay advokasya na nanginahanglan og tabang. So appeal sa mission ni I Volunteer is ang pagtabang sa mga gagmay na organization na makapangita sila help na mas mudako sila. At the Okay. same time wala po jud daman na grabe day kadaghan ang Pilipino na gusto mo tabang pero Wow. wala kabalo unsaon pagtabang. So duha ang ginakuan ni I Volunteer mo nang duha pod mi dire. Kay sa volunteers Mao na din. pod sa organization. Oo, okay. Oo, so inana siya. Not just one but two.
ang ato ang purpose karong buntaga. So tama na sir no. So nagpamatuod lang gid ay Sir Dave and Sir Cedric na ang mga Filipino are kanang very helpful no kanang Ayo. bisan og tama gid na bisag wa tay ato ang mahatag maningkamot gid tag pangita og pamaagi nga makatabang. So I volunteer is for you. Ikaw nga naminaw karon. So hala na dayong anak ma'am sige daw. Sir naatoy pangutana kung senior na pwede pa ba? Na pa ba yung anak nga kuan? Nabay pa maagi ana nga makabolunteer ba sila sir? Pwede ra jud kayo. Matanang mga tao na kinsay gusto mag-volunteer, pwede kayo. Na may usa gani ka volunteer, PWD siya, Oh. blind siya, pero siya mismo gusto mag-volunteer. Kay dili siya gusto na siya lang mismo ang tabangan. Gusto siya mismo na mo share sa iyang advokasya ug makatabang pud sa uban. Dili balakid kung unsa man ka sa society, ang importante lang na kay puso na mutabang. Kaya tanang mga Pilipino nakaborn jud ta na natay bayanihan jud ta. Yes, yes. How about sir kung naa sa province sir, napod ba tayo mga group dito? Tay naa sila sa Davao Oriental ron kay ato ang station naman sa all over the region man tan. Mogawas pa sa Davao region, no? Napatay survey sa Davao region. So, what if na ako sa province, na ako ron sa bukid, sir? Saan ko volunteer ani? Nabahuan ni. Sige daw sir, nabatay. Mo dyan ang ginapaning kamutan ni I Volunteer Okay. Philippines na mo expand. So Okay. nag-start siya sa NCR, karon nagsugod na ta sa Mindanao. Sa karon to be honest, dili pa min anak kadako sa Mindanao kay mo Okay. pa ni among launch karon. Pero nagapaning kamot mi na mag-expand. Pag abot atong time na natay pandemic, nag-open po ng opportunities for virtual volunteering. So maski asa jud ka ibutang sa Pilipinas or maski pag Pinoy ka na naa sa abroad, pwede ka mutabang through virtual volunteering or kahit sa treasure volunteering. So Wow. daghan jud kaayong klase na way para makatabang. Dili jud balakid ang Distance. trabaho, distance, ang Oo. imong Age. even Yes. retiree, even gagmay na bata, napaganitay family, Wow. na isa jud sila ka family na naga-volunteer. Pwede Great. kaayo. Sige sir, so murag na ako naman mi nasamta naman namo unsa ning all volunteer sir. Murag na mag-launch ta dinhi sa Mindanao, tama first time nato na mag-launch no and do na tay tama ba sir Go Volunteer 2023. Please sir, tell us unsa man ning Go Volunteer 2023. May buntag usab sa tanan, natay Go Volunteer Expo na mahitabo sa SM City Davao Annex area karong May 27 and 28. Gikan gyud pag-abri sa mall hantud pagsurado sa mall. So unsa man ning Go Volunteer Expo? Si Go Volunteer Expo mura ra ni siya og job fair. So kung familiar mo tanan kung unsa man ang job fair, mura ra ta og ingana. Pero si Go Volunteer Expo ang atong i-offer sa atong mga dito kay ang atong advokasya kung gusto mo mag-volunteer. Pwede ra kayo mo moadto dito. Diriya sa Go Volunteer Expo daghan kaayo ta og mga events o mga programs, activities na mahitabo. Usa na ani ang maila-ila nimo ang atong 14 NGOs. Natay 11 ka NGOs from Davao, duha from Mati and isa gikan pa jud sa Manila. Nilupa jud sila diriya Wow. para pud mapakita og maila-ila ang ilang advokasya. Maila-ila pud nato ang mga klase-klaseng mga communities ug napoy mga mag-story sa mag-share sa ilang mga volunteers na experiences. Okay, sige po. So, nindot kay so kung ang akong idea ron sir, actually nakita na ako idea kay nagtanong ko sa inyong Facebook page, no? So, if gusto gid mo kanang virtual na idea unsay mahitabo mga kasama, i-visit karon, pwede ninyo kay na may mga naga-view karon sir sa live streaming, no? I-visit ang ilang Facebook page. Unsa kanang inyong Facebook page, sir? I Volunteer Philippines. Opo. And ang among website is ivolunteer.com.ph. Okay, sige. I Volunteer Philippines. So, naa dito. So, sama sa giingon ni Sir Cedric, mura siya og kanang job fair, sir, no? Oo, so kung musuroy ko dito, sir, mangita ko, murag dili ko pwede diri. Diri ko sa Pikas. Ana, murag ana siya nga idea. Murag, nindot ni, murag naa diri kay, kini mga mag-volunteer, sa nga volunteer, kanang, dili pugsanon, no? Yes. Oo, so kung diri ko ganaan, murag naa diri ako ang heart diri na mga bata baron or sa mga idaran. So pwede dito. Pila to ka book sir ang pwede namang pilian sir kay para makahuna-huna mi daan. Natay 14 ka mga 14 ka mga non-profit organization na Okay. mag-present ug syempre para mas mapadali amo silang gigrupo-grupo based silang advocacy. So Wow. natay sa education, children and youth, environment and disaster response at saka nabutay community development and volunteerism. So katong ilahang mga dili siya pareha sa typical job fair or bazaar na naka-close or naka-booth, naka-like. Kani siya miss is open kaayo siya. Nalan jud sila space na manindog sila dito Okay. para walay maulaw na muduol. So bitaw, no? walay maulaw na muduol. Oo. So sa gusto lang jud muduol, pangitawon Yes. nimo imong advocacy,
makitaan jud mo Nice. siya for sure sa Go Volunteer Expo. Sige, so para delete ang mga ulaw, kaya sa na ulaw ganina, no? Why luya-luya, why ulaw-ulaw. Adto ta dito mga kasama niya, I believe friendly rin jud kayong environment ani, no? Kay mga volunteers ni tanan mga kasama. So naan ang adlaw kano sa ganito, sir? So balik ko na mo ang Go Volunteer Expo 2023 mahitabo for the first time in Mindanao. Wow. Do katulo na siya sa Manila. First time in Mindanao karong May 27 and 28 karon na jung Sabado ug Domingo sa SM Ecoland Annex Event Center gikan sa pag-abre hantod sa pag-close sa atong mall. Wow. Sige, so mohapit raw niya mi dito, sir, no? So kita-kits sa dito mga kasama kay ang RMN DXDC Davao is usapod mi sa mga volunteer. Yes, Nga tawag, exactly. sir, no? Oo, but we are the one of the official media sponsors sa Go Volunteer 2023 ug malipayon mi ani, sir, na mga ani mga activities kay basin dai pod sunod we have also foundation, Yes. RMN Foundation. Natay mga events pasig makatapod tag mga volunteer sa inyo, Exactly. ha. Diba? So ana lang ato ang kinabuhi mga kasama, no? Kay ang atong tumong is public service and I believe kamo pod, no? Murag pareho ra na lahi-lahi nagpangalan pero maora na siya tinguha, no? To help the community sa kutob sa atong makaya. So again, Sir Dave and Sir Cedric, salamat kaayo, sir. Please for the last time mensahe ninyo or invitation sa atong mga tingpaminaw to visit our Go Volunteer 2023. So usabon na mo, daghang salamat Miss Michelle sa pag-invite sa mua. Usabon na mo, please visit us sa SM City Ecoland May 27 and 28 karong Sabado ug Domingo. Ug ipahinumdum po nako sa tanan, libre ra kini siya. So pangadto mo dito, dalaay yung mga amigo, pamilya, kauban sa trabaho, love life, kaya mong hashtag karong team namo is Discover New. So discover Yes. love, discover new friends, discover advocacies, and discover your life. Oo. Discover yourself. Basta na kay Yourself. mga skill nga wa pa mo na discover, hala discover dito. Oo. Sir Dave? And this is also co-presented by SM Cares and SM Malls. So, dagang salamat sa mga nagtabang sa mua na maging possible may since it is a 100% run by volunteers. Tanan na mahitabo karong Sabado ug Domingo kay product sa pagtabang sa tanang mga tao na Yes. na naningkamot para maging everyday hero ang tanang Pilipino. Wow. Thank you, Sir Dave. Thank you, Sir Cedric. Magkita-kita pa ta, sir. See you And po. I hope to have you again sa sunod na panahon, no? Kung mo expand na gid mo sa national level, I mean Luzon, Visayas and Mindanao. Naana gid ayo pero sa kanang Mindanao. sa inyong expo ay sa inyong himuon na yung mga activities and siguro internationally. Hopefully. Hopefully, no? And we will be with you, ang RMN Davao, in this advocacy, no, of finding volunteers, mga kasama. Daghang salamat. Damoy pangutana, pwede mo muagi sa among station, no? Ako ra mong i-linya, ila Sir Dave or Sir Cedric, or pwede pod mo direkta sa ilang Facebook page, I Volunteer Philippines. Philippines.